Arita kang Zacarias. Zacarias chapter 1. Ang panawagan sa pagbalik ngadto sa Ginoo. So nanawagan no pagbalik ngadto sa Ginoo. Chapter 1 verse 1, sa ikawalong bulan sa ikaduhang tuig sa paghari ni Darius may gisulti ang Ginoo kang Zacarias nga propeta. Kini si Zacarias anak ni Berekay ug apo ni Ido. Gisugo sa Ginoo nga makagagahom si Zacarias sa nga isulti kini ngadto sa katawan sa Israel. Nasuko ako pag-ayo sa inyong mga katigulangan karon. Balik kamo kanako ug tabangan ko kamo. Ayaw ninyo sunda ang gibuhat sa inyong mga katigulangan. Gisultihan sila sa mga propeta kaniadto nga talikdan na ang ilang daotang mga binuhatan apan wala sila mupatuo o mutuman kanako. Ang inyong mga katigulangan ug kadtong mga propeta na ngamatay na apan nahitabo sa inyong mga katigulangan ang akong gipamulong ug ang mga giapahimangno sa gipasugilon ko pinaagi sa akong alagad nga mga propeta. Unya na ginulsol ang inyong mga katigulangan ug mingon, isilutan kita sa Ginoo nga makagagahom sibo sa atong binuhatan sumala sa iyang plano. So giauhag panawagan nga ang katawhan mobalik kadto sa Ginoo nga mga lagad og Dios. Nanawagan pinaagi sa kang Zacarias aron mahibalik ang katawhan ngadto sa Ginoo. Gusto sa Dios nga mahibalik ang ato ang relasyon ngadto niya. Muna nga muduol ta siya, mga lagad ta siya, nga matinud-anon. No? Kaya nga naman, dili gusto ang Ginoo nga maimperno ta. Gusto sa Ginoo nga sa atong kinabuhi nga mintas buhi pa ta maluwas atong kalag. No? Kay kun wala na gyud na kun patay na, useless na ng mga pagampo, wala na siya kay mismo gani ang tag-iya sa iyang kagalingon, wala man gani maning kamot nga may duol diha sa Ginoo ang imo ninong pagampo ngadto niya. Dako kay kahimuan pagampo sa taong matarong kun ang ginaampo dili ingon nga nagampo nga namatay na siya, ampuan kay namatay na siya aron malangit. No, dili. Mintras buhi pang tao nga maningkamot gud makigrelasyon sa Dios. Kay wala naman ay kapuslanan ng imong ampuan ng namatay na nga mahalangit siya. Wala man na sa Biblia ang giingon mintras buhi pa manumbalik kita atong relasyon sa Ginoo. Wala man ganin na siya naningkamot nga siya sa buhi pa. How much more nga dili na siya katingog. Wala na, no? So wala na kapuslanan ng pagampo sa mga tao nga kana siya namatay niya mingon kinalan malangit ang kalang. No, dili na tinuod. Gilimbungan lang ninyo inyong kaugalingon ni ana mga higala. Muna nga basa kitag Biblia kay aron mapatidluman pa nato ang pagsabot sa pulong sa Dios.